Pag sa karton 60 bucos ito. O siya ka karton. Wow. Ha? Siya ka karton. Tibay. 27. This is the mix of DJ on the Inday, mix. inday, mapalit ka binagol. Di kang hapulangi, kalbiga sama. Nagabihan kami, at takloban. Baligyan niya, hamay sa mora. Ang siring ni Inday, ang mga mamaralit. Ang binagul niya, ang pinakamarasa. Kay amugat ini, ang akliwat, delegasi, ganihat akloban. Hala-hala kamu, mga bisita, palit na kamu, kay marasa, inisakto. Anduha nga asawa, aniya binagol, ginsulod habagol, ginputos ang dahon saging, masinaw-sinaw pa. Era, harasa. Pag sa karton 60 bucos ito. O siya ka karton. Wow. Ha? Siya ka karton. Tibay. 27. Sakto na ini biyahe. Napalit damo. Wow. Salamat.